Sir, pwede mong tana, sir? Uy, asa naghatag ng mga award, sir, sa cover court mo na to? Award sa Sa mga naka-honor ba? Dili man ni diri. Asa unsa din diri dito, sir? Musinganan nga diri. Unsa ni ay Musinganan man diri plato oh. Pareho kadang nagripo oh. ay hugasanan din ito, sir. Ay taga-asa ni ka, sir? Taga diri. Taga diri ka? Alang-alang taga-asa ko nga taga diri mo ko. Kung galingkod-lingkod mga da, sir. Borja gani ko diri kay daghan kami hugas diri kron. Kaya tag 5 pa na isa ka kuan na isa ka gripo na. Sige, sir, atos ako, sir. Ha? Atos ako. Nya na. Atos ako, sir. Nagkamali ka, sir, puntahan na taon na awa. Layo. Lang ano yung Murag napos pikas. murag janitor mo siguro diri. Diri Borja ko diri. Borja ka, sir? Borja ko diri. Wala ka usa ko, sir. Ya, nakasag ko kay Wala ka usa ko. atong namin Borja rito kung katang itong Borja to. Sige, sir, sige, sir. Oh. Sir. Uy, ikaw tang puntahan lang ko ganyan, sir? Dini oy. Ha? Oh no. Asa na bitang naghatag og award diri, sir ba? Sige ra balik-balik. Porque ikaw gito ba? Oh, nay magi si mamo. Ay, magi ka, ma'am. Magi sa si mamo. Sir, puntahan ako si mo, sir ba? Klaro. Sir, Ayaw lagi ko i-share lagi. porque ikaw mo to ganyan, sir? Wala ta ka humag eskwela taw mong tag sir. Paulo ta. Mo tawgon mo mga sir mga mabo kay eskwela. Kini oh. Mga classmate mo ni? Classmate ka wa. Classmate na ko na. Tapi si ma'am, mo dagan-dagan ka dali si ma'am. Ah, kini. Pre. Ah, kurat man. Kisay mong ipaabot ya. Sabi daw. Di na kakailas ko aron. O pre, ano ko pre, napugulak pre. Ha? Isa mo yung magyulak? Nagulat ko kay na ako gi ko diya nga naghatag pa ba award. Award? Service ako. Di. Asa? Asa diri kaning diri ako ning puti nga duwa ka buko? Nagtulo ka mo ka. Atulo ni ka buko? Ay, hayan ni mo. Ya, ino mo di kayo ka. Apa yung max up? Asa aka nang puti oh? O kala na, dala mo tulo ka mo ka. Ay mo na. Kadaghanan mo na. Wala. Ya, ay naman di kay Romdi ay. Yahay kay Bantog ra likod-lingkod na kanang daplin. Putahan na kay Kron. Ay, Whiskey puta dia. ha? Whiskey puta dia pasig naay kawitik dia. Ya di na palitog sudan na to ron. Lami ra ba kay ning litson ra ba? Duhay 5 bay. Anay, ayo pa man di kag 5. Iko ra ko ka. Natulan to ng mga sakinan di. Di na ko. May ko gayo 5 gani kay masahe ko pauling ko. Ang nalukon ni. Wala ko masahe dia. Aw tangan mo sa 5. Ah, dili eh. Ah, wala ayo ni. Uy, kita ba?